pipiling tulaganay. O karon sa sumpay ni bagotang sugilanon, ang laylay ni Mila. Mo'y nanay, katutienday, pagkalpapay. Sa sunod higayon nga, masakpan minimo. Mahimo bag, mutalikod ka na lang og pasagdan ko nimong ma-enjoy. I'm young. May katungod kong mo-enjoy. O kana ang akong gikabalakan, Stanley. What if? What if ang imong pag-enjoy musangpot ngadto sa pagkahimo mong amahan sa dili pa hustong oras? Bosan no. No. Dili ko musugot. Sa musugot kag sa dili. The next time nga makita ta kauban adto muchacha, ipada ko ikaw sa Amerika. Fine. Kung maoy mong gusto, sige. So now, Lola, mahimo na ba kung nimong hapo-hapon? Let me sleep in peace, please. Nagsalig ka lang gid no nga pinangga kaayo ta ka. Pinangga lang? Og love, of course. Love lang? Why so much? Nagsalig ka lang gid og maayo. Aray, Lola, aray. I love you too. Nay, Oh, ngano bang muragwa ka man mahiluna? Ang saman may kinahanglan ka para project ni mo sa eskwelahan? Mas uwayan ko sa pag-ingon ang senyora. Nasayod ko muhatag ra siya. Nay. Ayon sa pamilya, sulti na. Isa ko nahitabo ni mo nga kalit ka malaghilak. Oh, Diyos ko. Mila, ayaw ko kinang... Ginoo ko, mabdos ka! Nay, dili, oy. Ay, salamat yung taon, Diyos ko. Sabi ko magbisupa ka na yun sa akong gibaot ni mo. Ay, kabata para ba yung taon ni mo? Di pa magani ko gusto makauyab ka na o mo mabdos ka na hinoon. Usap ko din ang imong gihilakan, ha? Sultihi ko. Si senyora. Si senyora? Si senyora Nympha? O, nga naman. Gikasabaan ka ba niya kagabi eh? May nahimo ka bangsa? Nakabua ka? Pasag bilang, hangyoon ko lang ang senyora nga. Ikaltas na lang sa akong sweldo ang imong napua. O sa man, plato o baso? Wa? Ay, Mila, unsa na wasa hagi pangita na karon sa mansyon. May mo pagmusulti ka na dayon. Si senyora. O lagi, si senyora lagi. Yaming. Oh. Yaming nakita ni Stanley nga nag-kiss. Unsa? Uyab mo? Dili, oy. Si Stanley. Iyakong gihagan. Unya. Og bibaos ka, usab? Wow. Pero nakita sa senyora ang paghawak ni Stanley nako. Ug nasuko si senyora. Nay. Tingalig papahawaon niya taniya, nay. Kinuo ko ni mong bataak ka. Mauna lagi ni. Mauna ni agipasidaan ko ni mo. Nak, langit sila. O yuta rata. Ngano bang gituyuan magyud ni mo ang iyang apo? Siya ramang gimikupot sa akong naong ug mikis nako. Ay, Diyos ko. Usaon na lang kung papahawaon ta sa senyora. Pag-unsa naman lang unya ta.
Senyora, ang imong kape. May isugo ka pa ba, Senyora? Kay kuno uwa na... Ipalayo ang imong anak sa akong apo. Senyora, Nahimo man tingali kong maayong amo ni mo, Myrna, ug sa imong anak. Ako gani ang nagasto sa imong anak. Ang imong sweldo din sa mansyon, isip katabang, tibuok mong makuha na ako. Gawas na lang kung may advance ka. I was being so nice. Senyora, pasaylua ang akong anak. Isaad ko nimo. Magpalayo na si Mila kang Senyorito Stanley. Palikayo na ako siya sa imong apo. Ayaw lamig papahawa, Senyora. Wala milaing kapaingnan pa kung himuming papahawa. Maayo kay nasayod ka, Myrna. Nasuko ko sa imong apo. Apan sayon ra kong ikasulti og dalinghang yun. Busa, wad-a ang imong kahadlok. Magpabilin kang katabang din sa akong mansyon. Og tabangan ko paghihapon ang imong anak sa iyang pagtuon. Daghang salamat, Senyora. Ipaniguro lang. Nga palayan sa imong anak ang akong apo. Dili mahimong magsagol ang mantika o ang tubig, Myrna. Senyora Nympha. Siguro ang way nasagol nga di kolor sa mga puti ha tingaling malubaran na. Wa, Nay. Nay, pila naman ang kadlaw imong ubo. Mupalagi na mo kayo. Nang panuhot ni. Sugod ni adtong naughan ang akong buko-buko sa singot. Mao ni nagkahilanat ako miagi. May nalanggani kay wa na ko hilante karon. Ako nalang tiwas sa inyong mga labuno, Nay. Biyain na lang na diha, Nay. Bugat ning mga kortina. Dagko og mga tagas kayo. Kaya ra lagi na nako, Nay. Ako pa? Sige na, Nay. Mauman na lagi ko, ana, ang hinahinay. Ay, kuhain na lang hinuon ko og tubig. Aron makainom ko og mawakin ng kakatul sa akong tutulan. Sige na. Sige, Nay. Moinom na lang sad ko, kay giuhaw ko. Nya, dadan ako si nanay og tubig. Mila! Sorry. Wala ko tuyo ang makurat ka. Senyorito, nga na may duol man kanako. Tingalig makakita ang senyora niya masuko. Tingalig papahawaon mi niya din eh. Naglikay naman ka na ko. Wala may kapaingnan kung papahawaon mi ni Lola ni mo din ni senyorito. Dili na magpasako. Senyorito. Onya, uman sa panihapon. Pagpabili na. Paunaha si nanay ni mo og pauli. Unya, adto ako sa budiga kay magpaabot ko nimo. Unsa? Pero nyorito, Nakagusto ka na ko, dili ba? Magpaabot ko nimo unya. iyan nasad kong gikawatan og kiss. Ay, lo, unsaon ko man ini ron. Makikita ko niya unya.
na nasad og pauli si nanay. Mobalibad unta ko nga ibilin niya. Pero naglain naman sad gud iyang lawas. Ay, bahala na. Tiwason ko na lang akong gibuhat. Nya ikaw man, mapauli na ko. Dili may mo nga makikita ko ni Senyorito Stanley dito sa bodega. Dili. Pero, ay, bahala na. Dili lagi ko makikita niya. Dili ko. Senyorito. Suda yun. Dali. Ay. Stanley, ngit-ngit kaayo din ni Sud sa bodega. Aron may mahibaw. Nga na itaw din sa sud. Kadlo ko eh. Tana ba, manggawas na tagikan din eh. Di anang noon ta din hi. Unyan ta magawas. Inikahuman na to. Ha? Magunsa man di ay ta din eh. Hilain. Magsultihan na yung taon niya. Ngit-ngit kaayo uy. Kinsa ba nag-ingon nga magsultihan na ita din hi ha? Ha? Magunsa man di ay ta din eh. Mag-practice. Practice? Ugunsa? Practice og balay-balay ba? Unya. Practice ta himog bata. Ha? Senyorito, dili ko. Manggawas na tagikan din eh. Kanya na lagi. Senyorito, ayaw ko gaksa. Muna mong gusto, dili ba? Ano lang ko pag inartikod? Kadiyot na lagi ni. Dali unan na to. Senyorito, ayaw. Senyorito, dili ko. Senyorito. Ayaw lagi. Sa mukha ni mo eh. Ayaw pagsipunok mo ba? Sabay na lang good. Buhatan na akong gibuhat ni mo. Sige na. Ayaw ko kikapat niya. Kuha imong kamot pa. Dili ko. Shit! Gitukmot ko ni mo. Mugawas ako gikan din eh. Dili kami mo magawas din eh. Kung may mahitabo na to. Unsa? Nirito dili ko. Jesus! Dili ko nirito. Jesus! Padi-di umang ka, uy. Naibaw kung mao ni mong gusto. Ay! Dili ko. Buhi ko. Buhi ko ninyo rito.